mga nata mga asa na, kung suko ka tuloy, ikaw. Di ba kawal mo puti lang anak sa'yo? Palayas, puslan, puslan. Palayas po. Nakaw. Gusto kong pinag na tuloy, wala kaya. Palayas, palayas. Kapoy. Sige na, may kawayan. Di ako ito. Ali! Kuya kitol sa tatol. Apoy lagi tol. Ay, Di na yung kung balik sa balay tol. balik lang ta tol. Tayo mo kanig diri oy. Di ko Balik na lang ta ba kay oy papa. Meron ko bunala ni papa, di ko. Ikaw ra dito ka. Binabalik lang ta kay dili ang bata boy, wala papa. Bahala magsakit pa siya, di na ko mabalik, lagot ko niya. Ano man? Kuko niya, yung ibunalan. Kung ganit, nalan ko papa, ginababalik na dito ba? Di lang kung balik dito tol. Kung balik dito Sige na, kubug-bug si Papa na. Nya, pag mahubog siya, kita'y bunalan. Mapas pag yun to siya, makatulog siya sa dalan. Ikaw sige, mang kailak-ilak diya. Dito mamalik dito. Bahala na Papa diya, di ko balik diya tol. Balik lang tatol kay dili basta buhi kung wala sa papa. Dili bitaw na ingana sa papa sa una nung wala biyahing mama. Di lagi ko tol. Bisag kung saon na to. Bisag kung saon na to balintong balis ka ng kalibutan ato mga pinangamahan bi. Di lagi ko tol, di ko balik dito tol. Butan man lang siya sa una, wala pa siya buwaging mama, karon lang siya na yung nana. Una-una mo nga bisag bisog atong pamilya, bisog ako beta niya. Balik dito tol na. Balik lang ito ba? Ay, kung saan atong pamilya, bisag alisod, bisog ako, yung papa atong pamilya. Tuod ba? Nangyana man na si Papa at wala siya mama sa iyahan, nilayas ba? Magani, Gusto ko si Papa dito no, sakit ba yung tiyan? hindi ka na tol, eh. Nung maulian papa, balik ka Tara, balik na lang ko to.